Makilaw pa din hera ni kuha. Apoy diwit o 30. Mugan, mugan. Kilo yuri ha. Ano naman to? Uli naman to. Galayad na po do. Padala na po na sundi. Kimchi is na ni. Mga matisoy ba? Apila. Saan na? Ina ko na yung papa ko na bigyan pa ito. Na guys, mauna yung more gani ko wala ning manaol guys. Dumoy dulain guys. Dili. Kami ba kana ko ipatilo. Piwa na ko talaga. Wala kan. Ang baho. Ang baho. Papa. Tamarong yapo na guys. Yun sa lang isla yun. Dagko nga ingatan guys. Pero kasagaran pangit. Kaya sila kay magtimbang na sila. Irite. Usa ka ingatan, usa ka banyera ingatan. Gusto mas 2, 4, 6, 8. Ipang naog pang mga kuhan guys. Mga gasya nga gikan sa kahitasan. Bisag sa kamingaw sa panahon karon dili man jud konting kuha. Naghihapig grasya nga gihatag 2, 4, 6, 8, 10 katamarong ug usa ka ingatan nga banyera. 10 ka banyera nga tamarong ug
Usa ka ingatan nga banyera. Anak na sa tagiyang na munit guys. Buang dito. Abnormal. Nag-vlog ko, giduol ko, ikunita lang kamera. Sorry guys. So guys, another gasya na po do. Pila ka ni kabanyera lang kuha. Bisag sa kami nga sa panahon na gihapoy gasya nga ginagmay. Nagapay makuha. Koy koy koy. Oh, koy ang napunta sa apa. Two, 4, 6, 8, 10. 10 katamarong. 10 katamarong. 10 kabanyera tamarong. Saka lagi ko. Hali ko masaka nga ikuan. Wala ako bebe dito sa taas. Her. Okay. Sige na ako mahagbong na ani. Thank you ang kuan. Himala lagi kay wa tong mga badong mga bata. Siya ra usa. Hi guys, maayong buntag. Sa karon kanang nada diri. Murag kuan kanang mura man ko gikapoy. So, time check, alas 6 kapin. Babawon si kapin. So na ako karon diri sa pa ng vlog. Siya Onya Kuya ko dire kay vlog ko. Onya busy pang mga tao. Ikog ta magsurang-surang.
basig tabunan tas pukot. Sa mga to, daghang kuha si o kailan niya. Basta kay hapa to ni kuan. Yoyo inting. Dosi ka banyerang tamaro. So this vlog guys is kanang kaduhanan na yung vlog kay gahapon nag-vlog ko. So karon gisumpay na ako. O nya, I hope nga dayon ka po mo sa suporta sa pagtan-aw sa atong vlog. And thank you guys. Bye. Ilan ang gitarong ang pokot guys. Tolingan. Halo, halo.